Nganong bakbakon ug i-repair man ang dalan nga maayo pa ang kondisyon. Kini ang pangutana sa mayor sa Danau City sa mga proposed project sa DPWH alang sa sunod tuig diha sa ilang lugar. Butang nga iyang gibalibaran. Ano ang report ni Nico Sereno? Kuha kini sa daan CP Garcia diha sa Danau City. Usa sa mga busy nga karsada sa syudad, dapit sa ilang sentro nga planong tutukan sa DPWH. Parte kini sa 5 ka mga infrastructure projects sa ahensya alang sa Danau City nga ilang trabahoon karong tuig 2026. Apan naka-question niini si Mayor Ramon Nito Durano kay ang maong gitumbok nga mga proyekto dili unta prioridad karon sa syudad. Okay. Rehabilitate nila. So Mayor Nito said na why would you prioritize a project na does not need to be rehabilitated? Bisan ang City Engineering Office nga mihimog inspection sa maong kalsada, mipasabot wala na damage ang daan ug walay structural defect. Wa pa kuno gikinahanglan ang major road construction sa pagkakaron. Tungod niini, wala mo issue og permit para sa maong mga proyekto ang mayor. Apan nisuwat hinuon si Durano ngadto sa presidente. Mipasabot nganong inay sa maong mga infrastructure projects lahi ang ilang gisugyot. Ang gusto sa Danau LGU, tutukan hinuon ang uban nga mga infrastruktura sa lain nilang barangay nga mas na-damage tungod ni Bagyong Tino. Daghan pa kuno niini ang nagkinahanglan og urgent attention og repair bisan gani usa ka taytayan nga nagkinahanglan og retrofitting human na apektuhan sa baha ug bagyo. Moto siya, nagsuwat na lang siya letter directly to the national, directing the priority projects of Danau, and hopefully DPWH or national will hear us regarding that concern. Padayon pang gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa hingtungdang DPWH Engineering District kabahin sa maong issue. Apan wala pa'y mutubag sa mga numero sa ilang opisina. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.